real talk ta karon. Atong istoryahan ang klase-klaseng bandmates. Sultian ta mo, di gyud na mahitabo na wa sila. Mauning upat ka klase na bandmates. Upat ra, kay ikalima man ka, utok ba utok. So una, late comer. Siyempre, kanang permente late sa practice. Kanang istorya ba na padung na, pero padung pa day maligo. Niya pag-abot. Napay linakwan na salto kayo. Linakwan bitaw na murag on time ni abot. Murag way na hitabo. Murag wa, nangayo pa og sigarilyo. Kay DDI. Kadua, early bird. Siyempre, kung naay permente late, nasa'y permi sa'yo. Una gaabot ba, bisag wa pa'y oras. Niya, gapang apura. Bisag wala pa gani oras, sige nagpaluap kung asa na kadapit. Huy, asa na mo? Samok ba kayo, uy? Kanang tawhana na, best friend pud na sila atong sigig kalit. Di ba? Katulo, the bunker. Si kuya ba? Kanang gahilom-hilom sa banda ba? Gahilom-hilom lang na, pero wata kaibaw ba? Nagpautog na na. Kanang dakog amot sa practice ba? Usahay, tiglibre na sa practice. Apil pag yung tagay, inig human sa practice. Kuya, ikaw sa bahala bi? Kay DDI. Kaupat, si Master. Kanang pinakamaayo sa banda ba? Grabing talent. Mausad ng papart ni Bunker. Papart na sila si Master ug si Bunker. Kay mo man ay tigluwas ni Master, si Bunker. Unya si Master pod mo na katudlo ka Bunker. Ba? Kalima, pinakalas. Ang pinaka-importante, ang kadala sa banda. Unya, kung wa na siya, piangan ang banda. Di gid pwede na wala na sila. Diya na rin ta mosulod atong talent. Unya, kanang atong role, mo na'y pinakalisod sa tanan. Ang frontliner yun ba? Kita gi first defense. Ang naong sa banda. Kita atong mga hitsuraan. Sa manday. If nalingaw mo ani na video, please click like or follow ka nang nasa taas. Daghan salamat sa suporta.